Okay, may buntag tanan. So padayon ta sa pagisgot sa libro sa Exodus. Ang Ginoo nagpahamtang og napulo ka silot sa Ehipto og ni Paraon tungod aning tulo ka rason. Unang-una, mga igsuon, kay gustong ipadayag sa Ginoo na siya ang pinakagamanan sa tanang Ginoo kaysa sa Egypt manggod ilang gipakadios si Paraon ug naa sila napulo ka gipakadios nila nga usa pod ana si Paraon. Ang gituuhan nga mao kuno nag-bless nila, nagpanalangin sa ilaa, nagahayo sa ilaa ug tanan pang mga butang nga ilang gituuhan. Ug dili kini ang Dios nga naa sa langit ug sa yuta. Kung nagipahamtang si Ginoo ang napulo ka silot para pagkontra sa napulo ka gituuhan nga Dios sa Ehipto, mga kaigsuonan. Kung kinabuhi usab, daghan siguro ta gituuhan nga mga Ginoo. Atong kagalingon, ang kwarta, ang atong trabaho, ang ato ang kanang gamhanan nga kailan nato itong gituuhan nga posible nato silang gituuhan nga sila ang nagbuhi nato, nag-bless sa ato. Ito yung duman igsuon ang Ginoo nga naa sa langit, nga nagpuyo sa langit, nagbuhat sa langit ug sa yuta nato, mao gyud tinuod nga nagpanalangin sa ato. Okay, usahay tugutan si Ginoo mga pangitabo aron ma-realize nato nga walay laing Dios agamanan kundi si Lord lamang. Ikaduha nga rason nga nung gitugutan si Ginoo ang napulo ka silot ngadto sa Ehipto para si Parao ug ang taga-Ehipto mobiya silang mga sala. Nganuman, tungod kay gusto ni Lord usab nga sila pod dili silutan sa mao nga kanang mga silot. Gipadayag pod sa Ginoo sa ubang mga nasod sa makadungog sila sa gibuhat sa Ginoo sa Israel, ma-realize nila nga gamanan ng Ginoo sa Israel ug sila pod mobiya silang mga sala. Gani ingon ng Bible nga naako na yung mga uban sa taga-Israel pagbiya sa Egypt, igituuhan kuno nga naay mga taga-Ehipto nga mingtuo sa Ginoo sa Israel ug magbiya silang sala. Atong kinabuhi isab na mga pangitabo nga dili maayo pwede ang linog, katalagban, mga bagyo, nganuman or mga pangitabo nga dili maisa ato akit. Tugutan siguro na sa Ginoo posible, pwede tanan pero posible lang nga aron ma-realize nato nga mobiya ta sa atong mga sala ug mga lagad sa Ginoo. Katulo nga rason nga nung gitugutan sa Ginoo napulo ka silot aron nga makagawas ang Israel sa gikan sa pagkaulipon. Kaysa pagkaulipon nila sa tungduman nga wala sila sweldo, wala sila saktong pahulay, wala sila rest, wala sila rason nga makagawas sila ni ana. Trabaho na lang, pugos ng pagtrabaho. Sa atong kinabuhi usab, gusto ni Lord nga makagawas ta gikan sa sala, pagkaulipon sa sala. Yes, malipayon ang atong lawas sa pagbuhat sa sala, mga igsuon. Pero kini nga sala nga atong gibuhat, magatod ka nato ngadto sa kalaglagan sa impierno. Impierno, kasakit nga walay katapusan, hangtod sa hangtod. Nagusto sa Ginoo nga pagawson ta ni ana sa problema, pagsulay, sa balatian, bisan pa man sa pinakadakong problema, mao ang kamatayon sa impierno. Muna igsuon atong hinumduman ang gibuhat ang tanan sa Ginoo aron nga kitang tanan mutalikod sa sala, maralis na tong asi ang gamanan ug nga kita makagawas gikan sa pagkaulipon. Aron kita magdayeg, mga lagad, magsimba sa atong buhi nga Dios. Morto, daghang salamat natong tanan. O God bless.